May gabi sa tanan o makausap pa. Ano yan nakita sa ikopat nga bahin sa tema sa pagkatinugyanan ang ato ipresentar nini kagabion. O nalipay ako sa pagpangamusta sa tanang nagapamati o nagasunod sa gihapon sa atong matag gabi nga presentasyon sa GSAT Channel 37 o Sky Cable Channel 30 o labaw tanan sa atong Hope Radio sa Tibok Mindanao. Labi na ako usab nga ginatamyaw ang ako ugangan sa Lake Cebu. Walain kundi si Tatay Muroy o si Nanay Huling. Sa tanang mga institusyon sa SPUC, sa atong mga hospitals, ang AMC Iligan, AMC Valencia, Hingoog Sanitarium and Hospital, Adventist Hospital Davao, ang atong kolehiyo sa AMCC Iligan, Mountain View College, o ang South Philippine Adventist College. Sa tanang mga academies, special mention sa Matutong View Academy, o sa atong mga elementary schools, mga maestra o estudyante nga nagsunod sa atong 40 days journey. O dili po nako kalimtan ang atong lay-operated nga Adventist College of Technology sa Akmunan. O special usab nga pagpangamusta sa akong mga silingan sa Diaz Subdivision, Lagaw, nga may 36 ka mga participants matagabi alang sa ato nga 40 days journey with God. Niining espesyal nga kagabion, atong tun-an ang pagkatinugyanan diha sa kamaturan. O kini maglangkob usab bahin sa pagkatinugyanan sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Kinsa kita, unsa kita nga makita sa katilingban. Una, sa atong kagulingong pulianan, may manihal sa kinabuhi, ngadto na dayon sa iglesia, sa silingan sa sosyudad. No? Asang dapita ta, makitaan, unsa ang atong pagkinabuhi, uyon ba sumala sa atong nasulti o ato gimensahe. Nay giingon kasagara, makadungog ta, muingon ang uban, follow what I say but do not follow what I do. Kana dili pwede sa kinabuhi nga Kristohanon igsoon. Kinahanglan kung unsa ang imong pagpanulti, nagauna ang imuhang kinabuhi. Ang pagkatinugyanan sa inadlawong kinabuhi, igsoon o higala, usa ka dakong buhat. Kini nagpasakop sa hingpit nga pagbag-o sa kinabuhi sa tao. Kini mahimo lamang pinaagi sa pagpamati sa hangyo sa Dios. Ang Proverbio 23, versikulo 26, atong pamatian ang pulong nga gihangyo sa Ginoo ngadto sa pagpamaba sa usas pinakamaalamon nga hari nga mao si King Solomon sa paingon. Anak ko, sa kahangyo, anak ko, ihatag kanako ang imong kasing-kasing ug ipahimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. Sa diha nga si Kristo magpuyo sa kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo, ang mga huna-huna sa tao o mga batasan sa kinabuhi madala ilalom sa kaangayan sa kalabuton nga anaa sa kasulatan, naa sa Biblia, no? Sumusuno ang ato kinaiya, ang huna-huna, handom, suno sa gusto sa Ginoo nga nasulat sa Biblia. Kaya nasayod tag-unsay Biblia igsoon, higala, pulong sa Dios, hingpit nga nagtudlo nato alang sa maayong pamatasan. So, masuno ta dinha kung kita nagtinguha sa pagkinabuhi Kristohanon. Unsa ang Dios nung balaod? Ang gihatag sa Dios sa pagmando sa tanang buhaton, pamation, tan-awon, basahon, sultihon, uhon-ahunaon sa usa ka Kristohanon. Pilipos 4:8, sundi, kauban ninyo ang atong pagbasa niini. Nagaingon, sa katapusan, mga igsuon, bisan unsang butang tinuod, bisan unsang butang dungganan, bisan unsang butang nga matarong, bisan unsang butang nga ulay, bisan unsang butang higugmaon, bisan unsang butang maayong pamation, kung aduna may kahalangdon, kung aduna may pagkadalaygon, palandunga kining mga butanga. Mauni ang pagpasantop ni Pablo sa pagkinabuhi nga diin makitaan kita nga kahayag ngadto sa ato palibot.
unsay mga butang nga maayo, mga butang ulay, tanang butang nga halangdon, kinalan atong pamalandungan kining mga butang. Ikaduhang pangutana, tagaan na ito pagtagad. Kay importante kayo ni. Basta ingon ta relasyon nga makit-an ta ngadto sa gawas. Number 1 jud kining sa kaminyoon. Kay daghan kaayong nasipyat sa kaminyoon nga inay nga kalipay ilang naangkon nahimo noon nga miserable. Nganuman tungod kay wala na sunod ang saktong ingon ta pagtagad sa bili sa gitawag kaminyoon. Naay istandarte ang kaminyoon alang sa atong inadlaw-adlaw nga relasyon. Nasayod biya ta unsa ang kaminyoon. Isa sa mga institutions nga gimugna sa Ginoo, iyang gihatag nga panalangin sa tao, uban sa adlaw ipapahulay, of course, ato nasayran, aron papaila nga kita, dili tag-iya sa itong panahon. Diyos mo itag-iya ni tanan. Busa, gipanananginan kita sa Diyos, pinagis paghiusa sa gitawag kaminyoon. Pero, daghan kaayong napakyas sa kaminyoon nga ilang gisudlan. Apan, daghan usab makatestimonyas pag-ingon, nagsinggit sa kalipay, nga nabulahan sila tungod sa ilahang kaminyoon, diha sa paglakaw, suno sa dalan, sa banas, nga gusto sa Ginoo, nga atong kinabuhian sa gitawag relasyon sa paghiusa, tali sa bana o asawa. Naan, mangutana ta, unsa istandarte o sumbanan ang gihatag sa Dios alang sa kaminyoon? Unsa may sumbanan ini? O kita nato ang gisulti diri sa Korinto. Ayaw ko mo pagpahiangay sa inyong kaugalingon, kauban sa dili magtutuo diha sa maurang usa ka yugo. Kay unsa may pakigkumbuyahan sa pagkamatarong ug sa pagkadautan. O unsa may pakigambitan sa kahayag ug sa kangitngit. Mo na giingon ni Pablo sa 2 Korinto 6:14, no? So, dambagan kita nga kumupili ta ngadto sa pagdesisyon sa kaminyoon, pagtukod sa atong puloy-anan. Oy, i-consider gyud nato, unahon gyud nato pagtagad ang bili sa pagkikiusa sa ato kinabuhi o kalag kasing-kasing panguna-una ngadto sa sama nato diha sa pagtuo o pagpangalagad sa atong Ginoo. Kay lisod kayo nga magsukuhay unya ang ato mga values kinabuhi, mga handoms kinabuhi, ang mga pagtudlo nga gusto nato makabot diha sa atong puloy-anan. So, mo na ang Pablo ingon siya, magbantay gyud kay dili maayo, no? Usahay kusog ta mo rason nga para sa panghuna-huna lang nato nga maayo apan ang ato mga paghukom usay kulang higala. Ubusa gitambagan ta sa pagpili sa saktong pamaagi diha suno sa kabubuton sa Dios ug tambag nga naa sa Biblia. Hantod kanusa nga nagbugkos ang kaminyoon. Mo nay pangutana, pwede ba dai nato nga sama sa mga special wear nga mumalita sa mga malls, mga nindot nga mga gamit sa balay unya paghuman kay di na taganahan ato na lang i-display unya pabug-abugan? No. Naay pwede nato moingon ta nga i-bargain na po nato, i-trade in na po nato, dili sa kaminyoon unsa di ay. Tan-aw nato ang tambag. Siya miingon Mateo 19:4-5. Siya mitubag nga nag-ingon, wala ba kamo o wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sa sinugdan, naghimo kanila nga laki o babae, ug nag-ingon, tungod niining maong hinungdan, kinahanglan pagabiyaan sa laki ang iyang amahan ug ang iyang inahan ug makig-ipon siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa ka unod. Ngani dili na sila usa o duha, dili na sila duha apan usa. Busa ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. Mao ni ang prinsipyo sa gitawag kaminyoon, higala. So, kung unsa ang gihiusa sa Dios, dili pwede nato bulagon. Dili pwede itandi nato ang kaminyoon sa ubang mabutang nga atong naangkon resyuta nga pwede ra nato dili nato tagdon. Sa tibuok kinabuhi, ang Dios nagtagad sa bili sa gitawag kaminyoon. Ang imong pakig-usa diha sa imong gipakaslan maunay imong ubanon hangtod sa walay katapusan. Higala samtang ang imong gininhawa naa pa sa imong ginhawaan, sa imong ilong. Bisan kinsa, babae man o lalaki, higala. Hinumduman nato, no? Nga gisulti ni Jesus na ay mga pangutana nga hitabo ngadto kaniya sa diha nga si Kristo diri sa yuta, nagministeryo og isa sa mga gi-raise nga mga pangutana ang bahin may tungod sa pagigbulag o diborsyo. Makita nato sa Matthew chapter 19, no?
o ang Matthew chapter 5. 32, naghatag ka nato sa mga lamdag bahin sa pagpasantop ni ining gitawag pagbulagay. Apan ako nagaingon kaninyo, ang tanan kadtong magabiya sa iyang asawa, gawas kung maoy hinungdan ang pagpakig hilawas iyang ginapanapaw siya. O ang mga sawa sa usa ka biniyaan nagapanapaw. So niini klaro nga wala gitugot sa Ginoo ang pagpigbulag. Tungod sa kagahi og kasing-kasing sa tao, no? Dili makontento sa iyang pakighiusa diha sa unod sa kaminyoon, usahay mangitag pamaagi ang tao. Musunod ngadto kinaya sa hayop nga unsay makit-an sa pikas, gusto pod ang kunon ang naa sa uban. Apan ang tao giatagan jud sa disenyo sa Ginoo. Gitugot ang diborsyo pero dili sa bisan unsa lang nga rason, kundi kung nasapuan nga nakighilawas ang imong kauban sa kinabuhi. O si bisan kinsa ang makig-asawa o makig-ipon niining nahisakpan nga nakighilawas, nakapanapaw usab siya. Apan kung ang maong imong gibaya-biyaan walay rason nga imong nakit-an nga nagpanapaw, ikaw mobiya lang sa bisan unsa nga rason, igsuon. Kung mangita ka og lain ug si kinsa man usab makig-uban kanimo, ikaw nakapanapaw ug siya usab nakapanapaw sa maong rason. Higala bililhon kayo ang kaminyoon. Mao gani nga ang kaminyoon namugna pinaagi sa gugma. Tanawa ang 1 Corinthians 13. Ang tinuod nga pagkabugkos sa gugma dihas kaminyoon diin ang magtiayon, anaa ang pagpailog, anaa ang pagantos, anaa ang pagpasaylo, anaa ang gitawag pagpasan sa maluyahon, pag-agak, aron dili ingon nga magunahuna ka para sa imong kagustuhan lamang nga ikaw serbisyon. Apan ang tumog-tuyo nga ikaw makahimos paglipay ngadto sa imong minahal kinabuhi sa pagserbisyo diha sa gugma. Kay sa gugma grabe gyud kalapad ang pag-ingunta, pagpailog, ang kalipay nga imong maangkon. Naa diha ang pagsalig, naa ang tanan diin ang imong gitawag katagbaw maangkon nimo sa imong kapikas kinabuhi. Kung magmatinumanon ka suno sa pagsunod sa kinabuhi, ingon nga Kristohanon nga nagkinabuhi diha sa kamaturan. Dili pwede nga mag-ingunta na atas kamaturan pero ang atong puloy-anan bungkag. Na atas lain na pud pakig-ipon sa uban. Higala dili na pwede. Dili pwede. Ang Biblia naghatag nato sa pagtudlo sa nagakaigo alang sa relasyon nga magrepresentar sa atong relasyon sa atong Dios. Kining gitawag kaminyon. Importante kayo nga ato kining ampingan. Ampingan nato. Kay kini bililhon nga relasyon nga imong naangkon ug panalangin gihatag sa Dios sa tao. Ingon nga kita pinayalan sa kamaturan, ato ipahat nga sa uban, kinabuhian nato ang saktong pagkinabuhi diha sa salag sa kaminyon. Din ang gugma mo'y magahari sa matag usa, bana o asawa. Unsay relasyon sa Kristohanon ngadto sa kalibutan kung maghisgot usab kita karon human sa kaminyon sa atong relasyon unsa kita ngadto sa kalibutan. Atong tan-awon ang ikaduhang Korinto 6:17. Busa panggula kamo gikan kanila ug magpalain kamo gikan kanila. Nag-ingon ang Ginoo ug ayaw na kamo paghikap og mahugaw ug pagadawaton ko kamo. Basahon nato ang 1 Juan 2:15-17, nagpahinumdom nga kinahanglan dili ta mahigugma sa kalibutan. Kay ang mga butang nga naa sa kalibutan, unsa man, mga butang nga lumalabay lamang. Naa diha ang kaulag, mga unudnon nga mga hilig. Kung ang uban mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan, wala kaniya. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang mga kalibgon sa unod, ug mga kalibgon sa mga mata, ug ang pagpangandak sa kinabuhi, dili iya samahan, dili iya sa kalibutan, no? Kundi dili iya kini sa kalibutan. Ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kailibgon niini. Apan ang nagabuhat sa kabuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Nindot kayo, no? Mauna nga gitambagan ita. Dili ta pwede mahigugma sa mabutang nga sa kalibutan. So sa mga kahilayan nga naa nini, ang mabutang nga magtukmod nato ngadto sa pagpalayo sa Dios. Inay nga mga nindot nga mga panghunahuna ug mga pagbati atong bation
o tungod sa atong paghigugma sa mga butang, lumalabay lamang kay libgon nga naas mata, no? Naa ato masabtan nga kini makadaot. Sama sa kani pagtan-aw sa telebisyon, higala, no? Ang pamati sa ang mga programa sa radyo nga dili maayo. Maayo lang karon nga atong gitahan ang atong panahon, matag isa lang gani ka oras, 7 to 8, alang sa ato ang 40 days journey nga maminaw tawag mga bililhon nga mapulong gikan sa Dios. Nganuman kay kini magapaugdang sa atong kalag. Ang telebisyon o ang mga video nakahatag labi kadako nga epekto sa kinabuhi sa usa ka individual o tao kay sa bisan unsang ubang kalihukan. Ang masaligon nga Kristiyano mutalikod gikan sa dili maayo. Mapintas, mahilayon nga mga pelikula o programa sa telebisyon. Lakip niini ang pagsugal sa bisan unsang matang dili gayud apilan nga kalihukan sa usa ka Kristohanon. Gitambagan kita kini nga klase nga buhat dili angayan nato sudlan o apilan higala. Mga pagsayaw uban pang mga butang nga makaunsa makapaugnat sa mga pagbati nga ang unod nun nga mahilig maoy mo mabuhi sa ato kinabuhi. No? So dili gyud maayo. So magtan-aw ta unsa epekto sa television karon mga bata, no? Uban pa nagahatag gyud og kalahian sa dagan sa syudad nga atong gipuy-an karon. Higala gitambagan ta. Ingon nga Kristohanon dili nato angayan ang pagkinabuhi niining klase nga mga talan-awon, mga ato makita sa ato palibot bisan diha sa sulod sa atong puloy-anan. Unsa ang prinsipyo ang magagiya kanato alang sa musika nga atong kantahon o pamatian. Napod ay ba estandarte sa klases mga musikang angay nato pag pamatian. Salmo 2 versikulo 1 to 3. Nadhayad ta ang salmo nindot kaayong mga lawiton nga gikumpuso ni David og sa diha nga si Haring Saul ang iyang espiritu sa Ginoo wala ngadto kaniya, nahasol siya. Si David mao'y gipadala ngadto kaniya og giawitan ni David sa mga awit kumpuso sa iyang relasyon sa Dios, mga awit sa salmo og nahumpayan si Saul. Atong basahon ang isa sa mga pagpamatuod. Maayong butang ang pagpasalamat sa Ginoo o pag-awit o mga pagdaig sa imong ngalan o hataas o yamot. Sa pagmantala sa imong may gugmaong kalulot sa buntag o sa imong pagkamatinumanon sa matag gabi. Uban sa dikakordyo, kaning dikakordyo maning 10 strings, no? O uban sa mga alawiton sa salmo. Uban sa maligdong paningog nga duyog sa alpa. Nindot di kayo kaning alpa kung mao ni iduyog nimo, violin pagka nindot gyud. Mo tuhop yun sa imong pagbati ang mga alawiton nga makahimo sa pagdaig kanimo sa ingon ta pamalandong sa mabutang langit nun ug mahin sa imong Dios. Mo na si David nindot jud kayo bisan sa buntag og sa gabi mamalandong ta sa mga awiton natong pagdaig sa Ginoo sa mga awit sa salmo. Ang maayo nga musika nagpalambo sa labing kaayo nga kalidad sa kiniya. Sa laing bahin ang malaway nga musika makadaot sa ritmo sa kalag ug makapaguba sa moralidad. Tinuod na. Sa unang panahon nindot pa kay mga awit kay naay mga kahulugan unya makahinuklog pa ka. Karon ang mga awit sensual ingon nila mga magkablit na sa mga pagbati nga unod nun ang mga awit karon sa makabag-uhan. Muna nga likayan nato kanang awit ingon nila let me in, let me out. Aha. Lain kay paminahon mga kaigalaan, di ba? Ug uban pang awit nga saba na lang, no? Singgit ug ang mga instrumento nga iduyog halos do di na nimo madunggan unsa ang giawit o kahulugan ni adtong iyang buot ipaminsahe pinagi sa alawiton. Mao na nga dili gyud maayo ang pagpamati sa mga alawiton nga makahatag og dili maayo nga ritmo sa imong kalag higala. Apan ang tambag maayo gyud nga magbasa kita og salmo, mag-aawit kita mga pagdaig nga alawiton sa Ginoo. Amen. Nindot kayo no? Bisan pa aduna usab ing pagbaha sa mga daotang literatura. No mga basahon kanunay sa labing madanihon nga paagi ang mga literature nga dili maayo. So dili pod maayo nga magsigitag basa nga magbasa ta sa mga literature nga dili maayo. Ngano man sama gyapon na sa musika nga atong madunggan makatuhop nga tusong pagbati o maghatag ka nato dili maayo nga unsa ritmo sa atong kalag. Tuguting ang pulong ni Kristo magpuyo sa sulod nimo sa kadagaya sa tanan nga kinaadman. Magtudlo o magtinambagay ang usa o usa sa mga salmo o himno.
o mga alawiton nga espirituhanon nga nagaawit uban ang grasya sa imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Colosas 3 versikulo 16. Nindot ang tambag ni Pablo alang kanato. Mao na iingon din sa Santiago 5:13. Aduna ba kaninyo'y nagaantos? Paampua siya. Ano na ba nagmalipayon? Pawita siya sa pagdaig sa salmo. Amen. Nindot kaayo gid ay nga kinahanglan ang atong pagdaig sa Ginoo, atong idaig diha sa pag-ilang nga siya Dios. Mayaon nato siya sa iyang pagkagamhanan, ang iyang kaluoy walay kinutuban. Mao na si David, no? Iyang kinutuban, walay kinutuban ang kaluoy sa Dios. Santiago 5:13, mao na yung mga pag-ampo nga atong himuon o pag-awit sa diha nga kita nagadaig sa pag-ila sa atong Dios. Unsang mga prinsipyo ang gihatag sa Dios bahin sa pagdayan-dayan. Bahin sa pagdayan-dayan. Muhisgot ta og dayan-dayan. Mga babae halos, no? Pero napoy mga lalaki ron nga gabi na pod magdayan-dayan. Unsay mga prinsipyo bahin ini? Ingon nga Kristohanon, ang ngayan batang nga magdayan-dayan gyud sa itong kinabuhi. Pagpaila sa gawas nga kita grabe og sapot o grabe og ato nga panagway sa gawas. Unsay gitambag kanato? Unang Timoteo 2:9. Sa ingon usab nga paagi nga ang mga babae nagdayan-dayan sa ilang kaugalingon sa kasarang nga sapot. Uban ang pagbinuutan o kaligdong. Mao ni ang tambag kasarang lang nga sapot. Diin naa diha ang kaligdong o unsa pagkabuutan nga kahimtang o ingon ta tan-awon tas uban nga anaa ang pagrespeto nga makit-an sa gawas. Dili pinagi sa buhok nga sinalapid o sa mga bulawan o mga pirlas o mahal nga mga sapot. Ang Ginoo wala nagprescribe nila. Tungod niini nga mga panudlo sa kasulatan nagtuo kita nga ang mga Kristiyano dili angay magdayandayan sa ilang kaugalingon sa mga alahas. Ang Biblia naglambigit sa mga bag-ong kosmetiko sa paganismo o apostasya. Makita nimo ang 2 Kings 9:30, Jeremiah 40:30 nga diin kining mga butanga sa mga dayandayan, no? Mga pagpakita sa mga alahas, mga perlas nga gisulod sa giingon ta gipakita sa gawas sa lawas sa tao, naghatag lamang og dili maayo nga relasyon sa aton Dios og nagpalayo ngadto sa tinuod nga pag-ila sa atong Ginoo. Kung kinsang adorno dili kini sa gawas nga dayandayan, sa pag-ayo sa buhok o sa pagdayandayan og mga alahas nga bulawan o pagsulob sa mga hamiling bisti. Kung dili anha noon sa pagkatao nga natago sulod sa kasing-kasing pinagi sa dili masunot nga alahas sa maaghop o malinawon nga espiritu. Alahas nga bililhon uyamot at tubangan sa Dios. Unsang alahas nga gusto sa Ginoo nga dili madunot apan mulungtad siya bililhon tubangan sa Dios, mao ang alahas sa pagkamaaghop og malinawon nga espiritu. Higala, mao na pinaka-importante tubangan sa Dios. Anyway, dili taw ang muhatag nato sa paghukom, sa husay ug madamlag, sa atong pagkapinilan diha sa kamaturan nga atong nabatnan ang Dios. Higala, ang Dios. Ug dili pwede nato mapalit ang Dios pinaagis pagpakita sa atong dayandayan nga kita unsa hatagan niya og espesyal nga pagtagad diha siyang pananaw. No, ang Dios nagtambag magkinabuhi kita sa yano lang nga kinabuhi, no? Kinabuhi nga maaghop ug malinawon nga espiritu. Kinahanglan nato ibase ang atong pagpili sa sinina sa mga prinsipyos kayano, kaligdong, praktikal, kahimsog ug pagkamadanihon. Ang katuyuan sa Kristyanis o sa Kristiyano nga himayaon ang Dios dili ang kaugalingon, igsoon. Dili ang kaugalingon. Hinumduman nato ang pagbisti nga hinubra gilambigit kini sa pagkalimot sa Dios. Basahon natong Osias 2:13, ang dili pagkinabuhi samang prinsipyo sa Biblia bahin sa mamisti, nagtubo sa garbo o pagsupak sa Ginoo o sa iyahang kabubuton. Dili mayo. Sa padan-aram si Jacob nahiapil sa garbo o sa Dios. Sa nag-andam siya sa pagbalik sa Dios, ang tanang karaang butang iyang gisalibay. Imong mabasa ang Genesis 35:2-4. Iyang gibiyaan ang tanan. Dito sa Egypto, siya sa Egypto taliwala sa mga magsisimba sa Dios. Ang mga Israel nagsulob sa mga dayandayan, no, daghang mga dayandayan sa bukid sa Horeb. Ang Dios nagsugo nga kuhaon ang tanan nilang dayandayan. Grabe ang eksperyensya, no, dito sa bukid sa Horeb. Si Moses nagtambag yun, kuhaon ang tanan nilang mga dayandayan ug sila mga tubangan sa Dios. Sa pagtapos higala ko, ang tao dili magkinabuhi batok sa pulong sa Dios. Hinua tuguti nga ang pulong
ni Kristo magpuyo sa sulod nimo. Sa kadagaya sa tanan nga kinaadman, pagtudlo o pagtambag sa og bisan unsa ang inyong buhaton sa pulong o sa buhat. Buhaton nato ang tanan diha sa ngalan ni Ginoong Hesus nga nagpasalamat sa Dios og Amahan pinaagi kaniya. Pinaagi kang Ginoong Kristo higala ko. Ang Kolosas 3:16 ug 17 naghatag kanato sa mga tambag sa paggiya nga magkinabuhi kita. Suno sa kabuton sa Dios diha sa pagdaig sa paghatag og bili ngadto sa atong Ginoo nga si Kristo nga mo'y nagluwas ug naglukat kanato gikan sa pagkapukan ngadto niini kahibulungang kahayag sa paglaom sa kaluwasan ug diha lamang isentro nato atong kinabuhi. Mao na si Pablo kanunay iyag yung isa ituboy si Kristo. Wa na lain yang ituboy si ang kinabuhi gawa si Kristo lamang nga iyang Dios. Kolosas 3:16 og 17. Ang pagginawi sa kinabuhi nga Kristiyano usa ka tubag sa kaluwasan pinaagi kang Kristo. Ang bunga sa Espiritu, gugma. Ang Galacia 5:22 o 23. Ang labing kusganon nga argumento sa matuod nga Kristyanismo, mao ang may gugmaon o higugmaonong Kristiyano. So, unsa kuno ang pinaka-nindot nga argumento nga atong mahatag sa atong pagkinabuhi Kristohanon, nga kita nagdalas kamaturan, kanang kita maayo, muhigugma nga sa uban, o kita pod dali la kayo higugmaon po sa uban. Nga naman, nakit-an ang ato yano nga kinabuhi. Nakit-an ang ato pagkinabuhi nga unsa man. Hingpit, tubangan. Nga diin unsang ato pagginawi, maupod ang ato gisulti. Makit-an sa klaro, higala ko ang imong kinabuhi nga nagsunod sa prinsipyo sa Dios. Ang pagkabalaan nga pagkinabuhi, maoy pagtugyan sa atong kabubuton ngadto sa pagpugong ni Kristo o sa adlaw-adlaw nga pagpahiuyon sa iyang mga pagtulunan samtang gipadayag niya kini kanato sa atong pagtuon sa Biblia ug pagampo. Higala, samtang gipadayag sa Ginoo kini sa atong kinabuhi. Ang kinabuhi nga Kristohanon, mailhaan nga nabag-o ta, lahi kay sa kanhi. Mao na nga daghang tawo moingon, lahi na gyud ang usa ka igsuon nga ako nakit-an nga kahimo sa pagdawat sa kamaturan diha suno sa gisulti, gisaysay ug gipamutang sa pulong sa Dios. Diin nabag-o ang tanan diha siyang kinabuhi. Dili na pagpaburot sa kagalingon, apan ang iyang timas kinabuhi niya kanunay, mao ang pagdaig sa Dios. Mayaon niya ang Dios. Sa iyang mga sinultihan, sa iyang pagpamisti, sa iyang kagulingong pulianan, sa pagtagad niya sa iyang kagulingon nga panimalay. Kaminyoon, diin, anaa ang gitawag tinuod nga pagkapuno, buhong diha sa gugma, sa pagkabana ug asawa, diha sa pagkamatiayon. Ginoo, igsoon, nindot kayo ang atong Dios. Nagtagad ka nato, kita iyang gigugma. Busa ang ayan nato nga kinabuhian. Maandam kita sa pagbalik sa itong Diyos. Nga naman, kay ang Diyos nagsaad na to, balikan ko ikaw, kuhaon ko ikaw, kay ikaw, ako giila, nga ako pangasawunon. Ang atong Diyos nagsaad, kita magiguban kaniya. Malipay raon niya ta, hingpit, nagkinabuhi, uyon sa iyang prinsipyo, o mga lagad na may kalipay, diha sa pagbalik sa atong Diyos. Higala, kung mauna ang imong tuyo, nga kung ang Ginoo mo balik na, siya nga nagsaad sa pagkuha sa iyang iglesia. Mahimo kang andam, hingpit niya ng maong panahon. Hinaot, nga ikaw karon ining kagabion, uban ka nako, budisyon, uban sa imong panimalay, diha sa gugma, sa pagkabukos, diha sa kaminyoon. Tibok nato mga kabataan, magahiusa kita sa pagpangalagad, nga angayan, daygon, o ikalipay sa atong Diyos Amahan. Magaampo kita, higala. O Diyos, nga labing kamahanan, salamat sa mensahe nga imong gihatag kanato namo nining kagabion. Og salamat nga ikaw nagtubag sa amo mga pangliya. Daghan ang nagbalatian karon tungod sa dili maayo ang panahon. Ubo, uban pa. Hilanat, sipon, apan kami nagampo. Diha sa imong mahal nga ngalan ug sa imong gahom, sa imong mapulong. Tanduga ang matag usa. Ayuha ang matag usa. Naa, naminaw, nagsunod sa imong mga pulong. O Dios, nga labing gamhanan. Among i-appeal sa pag-ampo among silingan si Nungkadoy, Ginoo, sa diya sa division. Ikaw nasayod sa iyang kahimtang. Tagay siya sa iyang handom nga makabalik siya sa iyang pananaw nga klaro, makapabilin, magpadayon sa iyang mga buluhaton, o magsipansikay-sikay, kauban sa iyang puloy-anan. Kanamo nga iyang masilingan. Magmalipayon nga nagpangalagad sa pag-ilang ikaw among Diyos. Salamat o Diyos, nga magitubag kini among mapag-ampo. Salamat sa imong saad sa kaluwasan sa ngalan ni Jesus. Amen.